Ayusa, nasuwayan na ba ninyo crispy ang okra? Di po matabas-tabas. Grabe pagkaayusa. Buyukan dayon sa tong binuhat nga sos. Hastang pagkalami bungkag na sang bahaw nga numero 16. Siya na sa pabawdan sa mga singgaw. Wa na daghang pasundayag. Lahos. Di na punta. Sugdan na nato. Kay may man ang dagan sa panahon. Mulugsong sa ta. Muadto taglungsod. Ito sa taglungsod mga sinjawong para magpalita og okra. So tara, let's go. Gikan na ta. Ato sa taglungsod. Tara, let's go. Matik di na diri sa lungsod, pila ra may dagan. Aw lisod pud magpalangay-langay ta. Maabtan ninyo tagakusla, lisod na, kuyaw sa dagan. Masunod ta diri sa merkado, mananaw ta diri mga okra. Pagabot na to diri di ara gyud atong gipangita. Hastang pagdaghan na, bag-o pag yung harvest ba. Sakto sa gawing pagkaarian nato kay Sabado. Tabo ba daghang kayong tinda. Wa na daghang istorya. Magpili na ta diha para makauli na ta. Kanin lang atong pinutos daan. Kay tag Gisra, porte pang pagdaghan na og sod. Grabe pagkaayusa. Pangitaan lang ni sila sulod sa merkado. Kay barato ra gyud kay ni sila mga utanon. Pag human natog palit og okra, magpalit na sa tagharina, mag-crispy biyata. Aw syempre palitan po na natong crispy fry nga hang para ayos jud kayo ba. Aw di po na nato makalimtan ang abo. Palitan dayon na nato dihag ka nga gidugmok para pang pakulor ba. Aw syempre di po na nato makalimtan ang edible. Di man na magsilbi og edible. Wala daghang pasundayag. Pag human natog pamalit diag mga materialis, batsi na ta. Pauli na tagbalik sa tong longga. Alahos dira, nabalik na ta. Matik ato na ning manihuon atong okra. Ato sa na ding hugasan og gamay para mawagtang ang mga kinamagwangan nga abog ba. Pareha ra gud na sa manlaba ka. Ang kinamagwangan ray kuhaon ba. Hasto na, ay na si daghang istorya. Ato sa na panghuhaon ang pungango sa okra. Dili ta na iapil, gahi ba na siya. Pag human natog panghiwa sa pungango, grabe pang dugayan na human og hiwa. Ang maglabi mang istorya kaysa sa trabaho. Ato na ni panghiwaon pinatunga para maluto gud siya inig sugmaw sa mantika ba. Dili magud magsilbi og dili na tutungaon. Nagi siya tendency nga mahilaw. Nya para pud mo crispy siya pagayo ba. Dira ta natong hiwa, daog na ni, magmasa na punta. Para ari to nato ipangyabo. Iuna ta nagyabo atong harina. Pagkahuman iyabo puta ni atong cornstarch. Unya pagkahuman isunod puta ni glunod atong itlog. Dili pa di napay nakalimtan. Ang dinugbo ka kaang kanisa atong isunod. Matik ato na po na isunod atong abo para manapang pahumot sa atong crispy. Og diri malas ba ni o swerte? Giuwa naman hinuon ta ni. Asar man ang uwan, tukob gid atong ipangita, madapa na, taligsik pa, o dira, atoan na ibutang atong itlog, pagkahuman, atoan na nagpikan sa pagtimpla, buyukan na sa atong magic lami, okay goods, pagkahuman, imikos-mikos dayon, daog, atoan na isunod og lunod atong crispy fry, pagkahuman ato og masa, atoan na to iyabo atong okrang hiniwa, atoan na siyang isagol-sagol dia para mopilit ang mga residyo, para mas mulami ipapagayo. Basa na. Grabe. Tala, uwan man ni. Ibagyo. Ligo. Bahala ng uwan dia, ang atuwa makaluto ta, gipaasuhan pa gyud ta, unsa man Hilak. Pero kaluyan na gyapon ta. Bito ang nang uwan, wa na daghang pasundayag, ato na ni takangan sa kawa, dayon ato ang butangan sa edible, daog, ato sa nang painiton para dili mo pilit ni glunod na to. Og diri kimiinit man ang mantika, aw mag-braid sa ta. Ato sa ni iloblob sa harina atong okra para mo crispy gyud siya ba. Pagkahuman ato na ni sugdan sa paglunod. Paabuto na nato siya mo brown na usa nato haunon para mo crispy gyud siya pag-ayo ba. Nya mailan sa nimo og luto na. Haunon naman na naunsa man ka. Aw joke ra. Pabuton gyud nimo siya mo brown na. Para ayos kayo ba. Tagingting kayo ihang pagka-crispy. Pareha ani ba. Di ba? Grabe pagkaayusa. Gubag yung bahaw ni sa mga singgaong ron. Ikaduhan na ni natong lunod. Paspasan din sa pagluto. Kay murag nang lunggeriyaw natong tinaida. Matik dira atong nangaluto, ubay-ubay na, atoan na ni panghaunon pud ang uban. Di matabas-tabas, grabe pagkaayo sa og pormada, porteng pagka-crispy Akin human naman tagluto, atoan na ni isunod atong sos. Simple ra gud nga sos atong gibuhat. Mao mo gyud bagay nga sos aning tukbuno na. Pagkahuman di ara, wala daghang pasundayag, atoan na nang giplastar dia. Di matabas-tabas. Porting pagkaayo parisan day sa tong mais nga numero 16, paksit. Atoan na ni bahugan sa tong sos atong crispy nga okra. Sakto kayo, hanghang atong sos ba, nabulit sa sili. Awkan matik unay daghang pasundayag, tukbon sa tani. Pagipanggusla na pag mga singgaw. Ohla, habab. Habab.
Hapon na, hapon na. Good. Ano yun? Crispy nga okra. Mga hol na. Ang gabi usa. Ada usa ka singgaw. Agad. Gana ba? Naman. Usaw-usaw dia. Ah. Absin na usa ka singgaw, absin. Diop. Porting ayusa, di matabas-tabas, grabe pagkalami Salba na tukbunonon sa mga singgaw. Ug wala pa mo kasuoyan last tingin ninyo. Mag-shoutout usa ta sa tong mga singgaw. Shoutout kang Iris Ann Estolano, kang Zio Nicole Cabonce, kang Johnny Pantilgan, kang Junjun Siatnom, kang Cheryl Inad, kang Gary Garciano, kang Raisi Asidilio Muhammad, kang Malilong Dayan, kang Kim Pagas, kang Dan Gonzaga, kang Mary Jane Isrami Kasipong, kang Joy Sibuko Gutib Mag-Usara, kang Brendo Pairat Gabi, kang Dodex Apatagsip o kang Roberto Odarbe. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment lang mga singgaw sa tong latest upload. At doon ta magkuha first 10 comment sa tong shoutout. Direl ta ko to mga singgaw. I-share ko like ng video para sa daghang tag matukob.